The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to note this. We live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11 always reminds us, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. So, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Before we continue our Bible study today, ikinahanglan ang imong pagsusi sa imong kaugalingon. Atong susihon ang tagsa-tagsa nato kakalag. Kung napabatay gipang hambin dihang ang mga sala bas huna sa dila o sa buhat. Kining maong mga sala mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug dili kita makasabot sa atong pagatunan, kay di man makalihok ang Espiritu Santo sa pagtudlo kanato tungod sa mga babag lagi nga mga sala nga niya sa atong kalag. So busa ang Dios nagamando kanato kung buot kita nga mahiluna kanunay siya ang grasya, then atong hinganlan, atong ikumpisal, atong isugid ang tanan natong mga ngadto atubangan sa Dios, kay siya nagasulti man sa 1 John 1:9 nga gitawag nato ni og divine eraser, nga nagasulti sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Diha, maandam na sa bikaw sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo higala nga wala pa'y kalwasan, dili ang pagkumpisal ang imong buhaton, kay hindi ka pa man, wa ka may katakos. Ang gikinahanglan nimo mao ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Umanimubuhata ka na, magasalmot ka na sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios ni nga dawa.
busa sa hilom magampo ta. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imong pagdala kanamo ni ining dapita aron sa pagpadayon sa among spiritual momentum, pagbuylo sa among Kristohanong pagkinabuhi, aron kami makakaton pagdugang mga pagtulunan diya sa imong mga pulong. Bani kami ning among pagpadayon ni ini, pinagis pagahom Espiritu Santo, kay kung wala siya, walay mahimo ang among pagbuhat ni ini busa. Nagapasalamat kami kanimo, tangtanga ang mga babag nga diya sa mga nahuna, o atagi kami concentration diya sa imong itudlo kanamo. King tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan, mga kaigsoonang magtotoo o mga higala nga dili pa magtotoo. Both. Okay, ang tanan nga nagasubay, nagatuon, uban kanato ni ining Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kining atong agipahimuslan. Busa, unas tanan, nagapasalamat kita sa Dios sa iyang paglugway sa itong kinabuhi. Gihatagan pa kitag extension kana kay tungod kay na pa siya tuyo sa itong kinabuhi. Ana siya na kinaninutang plano sa itong kinabuhi. Musa, kung ikaw positibo, your attitude is positive towards the truth, then this is the right time. You are just in the right place at the right time and gikinahanglan imong right attitude. Okay? Nga unas tanan, nagpasalamat kita sa Dios nga iya kitang hihatagag mayong panglawas. I hope you are in good health. Aniya kita is pagka-skill sa itong nahuna with a clear mind, sanag nga itong pangisip, ipabuhi pa kita. We are alive and kicking all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. Grasya king tanan. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it, kay kini grasya. Karon, magpanayon kita sa pagtuon. Ni nga atong dugukan sa atong gitunan bahin sa how to be a winner in this life and in the next. Unsaon to pag kahimong mga mananaog dinhi sa atong kinabuhi karon og sa sunod natong kinabuhi dito sa eternidad. Yes, God wants us to be winners in life and in the next. So ato naman gitong latid dinhi may tungod sa definition sa being a winner or victorious o mananaog nga usa kini ka tawo nga who is successful especially through a certain endeavor, through praiseworthy ability and hard work. Nagmalampuson siya tungod siyang pagkugi o pagpanlimbasog, pagpaningkamot. So ang ayan na siyang daygon, may katakos na siya kay tungod siyang pagkakugihan sa pagsugakod, pagsunod sa mga lagda aron siya mahimong usa ka mananaog. A victor especially in games and sports. Mo kini mga definition diha. One that wins admiration pagdaig. Og gani si Joshua, si Josue kapitulo 1 bersikulo 8 nagahisgot kana diha og success and prosperity. Success pagkamalampuson og prosperity pagkamauswagon. Ang success diha nga Grigo nga pulong sakal, whereas ang prosperity kauswagan mao ang pulong nga sala. So success is always connected with God. Yes, konektado kini. May kalambigitan kini sa Dios. And you see, God is the source of success. Siya ra gyud ang tinubdan sa pagkamalampuson. Mao na kita ang nagatuon sa mga pamaagi sa Dios. Nga itong sundon, aron kita mahimog yung matuod, tiunay yun nga pagkamananaog ni ining kinabuhi. Okay? So, mo ka na, nga kita sangkapan sa Diyos sa pagi, pinagi siyang plano. O we know already that God, who is perfect, can only produce a perfect plan.
See? So ang prinsipyo gud nagaingon nga God is perfect. His plan is perfect. Since God is perfect, His plan is perfect. Ambot pasabot, perfect, hingpit, way kuwang. Mao ni ang angay natong sundon. Dili ang ubang mga tinawhanon, kalibutanon, mga pamagi nga muna ni mong pagkugi apan top power di kay mga puro sa mga tinawhanon. Ang prinsipyo kanunay gyud mo tigbabaw. Kung sa prinsipyo nga itong ibarugan, human solution is no solution. Dili solusyon ang tawhanong mga solusyon. Only God's solution is the real, genuine solution. Di man nato na kanang prinsipyo ha. Prinsipyo na sa pulong sa Dios. Man's solution is no solution. Only God's solution is the real, genuine solution. So na kung buot ka nga masulba rin mo mga suliran, gisangkapan na kita sa Diyos o napo ka pamaagi sa pagsulban sa itong mga suliran. 10 problem-solving devices. Kung imo ka ng hinumduman, well, as a review, ato lang ning ilakbit diha nga. As a review, ang una nini rebound, pagkumpisal. Ikumpisal tayo ng mga sala nimo aron ikaw malimpyuhan, andam na bukas pagpadayos pagtuon sa tuon sa pulong sa Dios aron ka makasibog sa imong Kristo ng pagkinabuhi. See? So mo ka na una. Hinganlan nimo mga sala, imong admitihon, imong angkunon nga nakasa ka. God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. Ikaduha, ang sunod. Humani mo, ikumpisal ka na yung mga sa, you will be in fellowship with God. Na nasag kay pakigambitay sa Dios. Sunod niya na, ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Ang buot pasabot sa punan sa Espiritu Santo, kontrolahon ka. Ang imong kontrolahon sa Espiritu Santo. Ang sunod, grace orientation. Ngayon ka nahiluna na sa grasya. Sunod, doctrinal orientation. Nahiluna ka na sa doktrina. Pagtulunan sa pulong sa Dios. Sunod, personal love for God, the Father. Ang imong personal nga gugma to sa Dios nga Amahan. Sunod, impersonal nga gugma to sa imong isig katao. Okay? Ang sunod, ang imo na karon panag-iya og sulod nun nga kalipay, inner happiness. Di pagkagusto na kay inner happiness. Dili na sa gawas. Nga ang sunod, na kay personal sense of destiny. Na ibaw na kag-asa ka pa doong human ka mugawas ni kalibutan na. You see? You know your destiny. That is personal sense of destiny. Ugang ika na po mauna ng imong pagka-okupado na kang Ginoong Kristo. Imagine, tungod ka na okupado ka sa doktrina, pulong sa Dios, karon na okupado ka na kang Ginoong Kristo. Mauna siya punteriya sa imong pagkinabuhi. Your main focus, your main objective, your main goal, your main tumong aron ikaw mahimong mananaog. Namo kantong 10 problem-solving devices sa Dios. Naharapon na nimo imong gamiton ba na kay muting babaw na po ang prinsipyo nga man is always a product of his decision. Unsa may imong himuong desisyon kana ikaw ra gyud manubag. You are the only one answerable, responsible, and accountable. Timan ina ng mga prinsipyo. Okay, atong ipadayon tuod kadtong atong gibiyaan nga gisgutan nato may tungod sa the doctrine of hope, ang doktrina sa paglaom. Kay kini paglaom gol bertud kini nga byproduct bunga kini sa imong pagsibog sunahan ingon nga Kristohanon. You have that spiritual momentum every day. You are taking in the Word of God on a daily basis. Dili kay weekly, dili kay monthly, dili kay yearly, kundi on a daily basis. Nganong daily man? Tungod kay kita magatubag mga suliran, daily. Dili lang kay daily, matagutlo itong kinabuhi. Tubangon na itong mga suliran. Now, kung ano kay magamit sa pagatubangan na, sa man na, dipildi ka. Gusto?
Mo nang gusto sa Dios nga kita mahimong mananaog. Actually, ang Dios mo'y author sa mga mandinaugon. He is the author of winners. Kung buot ka nga mahimong winner, nasunda ang author niya na nga mao ang Dios. Ni kini nga tong paagi nga gibuhat, nagasunod kita sa iyang mga pamaagi nga hingpit. Perfect. Okay? So kini mura mo review tuod kay kini mga basic doctrines kini. Gikinahanglan kanunay nga tong hinumduman. Mo bitaw usahay tingali makaalinggat ka gabalik-balik ni nga tong paghisgot dinhi subli balik-balik mo yung kagipuan mo kuno balik-balik niya. Actually, this is the right way to study and learn. Okay? This is the only way. Kini pamaagi ning gisangkap sa Dios nga mao kini ang inculcation. This is teaching by inculcation. Repetition is the best teacher. Kini bitaw mga batang gagmay, kung imo ning tudluan sila, tendency ng mga bata makalimot. So ang gikinahanglan nila, mao man ay itong mga training sa gagmay, mga elementarya pata, kinahanglan balik-balikon, repetition. Repetition is the best teacher. Mao ka nang balik-balik, tingali usahipuan ka na lagi, but mao man kaniyang paagi. Ang gusto ka nang masilsil gina sa imong alimpatakan og kay og dili masilsil unsa man nimo pag hinumdum. You see? You cannot remember anything that you forget. Basta. Simple logic kana. Unsa man nimo pag hinumdum niadtong wa gyud masilsil nimo. Di gyud. Labi kay tinawhanon na atong labi na kini may idara na kita usahay makalimot na ta. Mao ni nga gikinahanglan ng pagbalik-balik. Repetition is the best teacher o kini maong paagi sa inculcation. Ano man yung inculcation binisaya? Sinilsilay. Sakto ba ka ng binisaya? Sinilsilay. Isilsil ba? Hantod nga mo, ano na? Sink in sa in English pa. Well, mga Amerikano kasi gano'n may yung I hope it's gonna sink in your mind. Sabi niya saya, hantod nga masilsil yun. Eh, once nga masilsil na nimo, liso na nimo kalimtan. You see? Hinumdumining prinsipyo na po. We are fond of, quoting some principles. Kaya nga mo ni ang mga butang nga angay natong barugan. Aron kita mahimog yung manaw. Ang principle, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Klaro niyo? Akong balikon. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Binisaya. Ang kapaspason sa imong pagkaton, kinahanglang mulabaw pa sa kapaspason sa imong pagkalimot. Sakto ba ng binisaya? I hope. Okay? Yung na yung punto atong gidani mo. So, alang kanimo igsuong magtotoo, labihan sa pagkamahinungdanon ining mga butang nga atong gisgutan. Labi na ikaw nga naanak ka sa dapit. Kay believer ka naman. Apan kadtong nagapaminaw nining atong gisgutan nga mga dili pa magtotoo. Mga unbelievers. Wa pa'y kaluwasan. Dili paluwas. Okay? Naapod mo'y katungdanan sa pag-unsa. Pagpaminaw. Kung buot yung kang unsa, tinud-anay mong pagkinabuhi, paminaw. Kaya na naman po'y bersikulo diha sa Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kung ikaw, of course, kitang tanan na naman lagi inherent faith na natay pagtuo diha sa atong kalag. Inherent ba? Nas butang na ko ng daan. Apan, kung di pa ka magtutuo,
kanang maong pagtuo nagakatuog pa ingnon ta. Murag dormant. So na dormant na ngano man tong nakatuog o na dormant man na. Gikinahanglang pamathona pa sana pukawon. Kay na dormant na hunong na inoperative na sa gibuhat sa atong unang ginikanan dito sa Harden sa Eden. Pagsupil gyud nila sa Dios, diha naunsa na inoperative, inactive, unenergized ang imong human spirit. You see? Ang human spirit, ang imong na-part niya na ang pagtuo. You see? Karon gikinahanglan nga pukawon kanang human spirit. Aron ka na, kay nga no God, itong pagkalaglag nila ni Adan o ni Eva, ang unang itong ginikanan, ang ilang human spirit ning kuyos, ning, sana ang Visayan na, murag balon, pakita nga na, hiyos. I think that's the only Visayan nga ito magamit, ni hiyos. Sa in English, shriveled up. Shriveled up. Okay? Nas-revealed up ang atong human spirit, atong pagkalaglag sa atong unang ginikanan dito sa Harden sa Eden. Kitang tanan kay mga kaliwat man nila, di napahiran ta, nakapanunod ta sa ilang gibuhat mo. Ito nang uban mga amigo na ko, kadto ko sila sa Adan, no? Ano magupod to sila nga buhat man ito. Duwa, ang tatama inining kahimtanga. Tinood na. Apan, ang prinsipyo diha sa pagkalaglag nila, nauban ta kay mga kaliwat man ta nila, nauban ta sa atong sa ilang pagkalaglag. Ngalaglag pagka dormant na sa human spirit. Ang human spirit dili ni Espiritu Santo, ha. Human spirit is tawhanong espiritu. Kaya kining tawhanong espiritu bahin kinis tulo. The three parts sa atong komposisyon ingon nga mga binuhat sa Dios. Originally, originalmente, sila si Adan ug si Eva na nag-iya sila tulo kabahin. Body, lawas, soul, kalag, human spirit, tawhanong espiritu. Mao to silang tulo, nahimo pa silang Trinity. Kasabot ka? Trinity kay tulo. Sa pagkalaglag nila nawa ang usa nga human spirit, duha na lang ibilin. Kalag og lawas na maon na. Sa pagkalaglag sa unang tong ginikanan, God declared them unsa? Physically alive but spiritually unsa? Dead. Patay espiritu. Of course, dili man mamatay ang espiritu. Ang pasabot, term kana, ang spiritual death is a term which means total nga pagkahimulang sa tao gikan sa Dios. Total separation. Nga itong pagkahitabuhan yun. Kaya kitan mga kaliwat man, total po nga itong pagka-separate sa Dios. Watay labot sa Diyos ni kay nga laglag man lang itaon sa gisulti sa Roma 3:23. All have sinned and come short of the glory of God. Natanan. So, unsa ang silot sa sala? What is the wages of sin? Death. Na mauna. Buhi ta karon kaginawa pa ta, skill ta. Kung ikaw dili magtotoo, I'm talking to you as an unbeliever. Kung dili ka pa magtotoo, mo na imong kahimtang. Separated ka sa Dios, while labot ang Dios kanimo, di ka address ngadto sa Dios ug amahan. Dili. Ang gani ni ay bersikulo diha nga you cannot address anybody as Father. Wala. Watay katakos. Kay usaray Father natong mga magtotoo. Ang Diyos nga mahan. Okay? Do not name anybody, any person, Father.
Dili na, wala mo sibo sa plano sa Dios. Okay? So, balik ta niya to. Originally, sila siya na nagsiba. Trinity, body, soul, human spirit. Karon na dormant na ang human spirit, gumika na itong ilang ibuhat. May kaon man sila gidili nga bunga nitong kahoy sa pag-ila sa maayong dautan. You see? Are you following me? Sabta yun sunda ko ha. Ug mao na kini ang atong nahiaguman. Kitang tanan, why exception? Patay spiritually, but buhi physically. So mao na. Musod na po taglaing doktrina nini kung mao na itong hisgutan na pa. What I mean is, nga kita karon ingon nga mga magtotoo. Okay? Giandaman ta sa Diyos din tanan nga itong ipanghisgutan, iyan na ning gitagana sa kaniyang tungwa pang tanan, ha? O paning kalibutan, o paning, well, actually, sa creation account sa Diyos, ayaw pagpakawa sa guide ni ang creation sa Diyos. Una, diyan ang Diyos. Sunod sa misunod nga iyang gimugna, universo. Ano siya may tuyo nga iyang gimugnang universo nga kini mao ni puloy-anan o inunta abode, okay, sa mga manulunda, okay, angels. So mo na ang key ni ang Yahweh ko din the word Guam, G-U-A-M, God, universe, angels. Mo gisunod og buhat sa Dios ang mga anghel, mga manulunda. Onya, well, musod ang putaglaing doktrina nini kung maghisgutan nini. Pan mo kato, ang misunod sa mga angels mo ng tao. Ang tuyo sa Dios nga gimug ng tao aron sa pagsulbad sa unsa. Away tali sa puwersa sa Dios ug sa puwersa ni Satanas na. Gikan sa pagka-Lucifer niya karon nahimo ng Satanas. Okay. So okay, di sa ta musod og dugang niya na kay that's a separate study. Ato lang ning gilakbitan kini atong pagtuo nining paglaom. Doktrina sa paglaom, the doctrine of hope. Ato nang giingon kanimo nga there is always hope. There is always excuse me that desire to hope. Okay? Mabita na kitang mga katawhan lamdagan sa Diyos nini. Iya kining paagi nga malamdagan kita sa iyang mga pagtulunan nga anay paglaom. Kaya ang tao na good, ang tao ha, I'm talking to in general, ang tao mawadaan ganin na siya paglaom. Nga unta na amang yun na. Okay? Kaya wa man lagi siya magsunod sa husto nga pamaagi sa Dios. Okay? Nga nung wa man siya magsunod. Tungod kay negatibo man lagi siya. Wa man siya gana. Wa man siya panahon pagtuon sa pulong sa Dios. So, mo na nga wa na magkadimao ang iyang kinabuhi. It's a confused life, miserable life. So siya rapod ang manubag niya na. Produkto rapod siya niya na sa iyang desisyon. So mo na nga na ay paglaom. Always. Kay God is the God of hope. Si Ginoong Jesucristo may introduce nini ning kalibutan na. Na nimo dawat mapukad niya na. Paglaom mo bitaw ng mga tao nga wala paglaom unsa mahitabo. Wala. Kay wala may paglaom, besag mga popular pa na sila, mga celebrity pa na sila unsa. Mo end up sila unsa manggi-suicide. Namura man to gahapon pa o ngano sa magatuto. Usas mga TV personality, popular. Namatay siya, nag-suicide. You see? Luoy ang tao. Miserable. Kung wa kay paglaom. Apan ang Diyos nagapatinaw, nagapaklaro sa iyang mga pulong nga naay paglaom.
Ikaw karon nga paminaw niini. Tingali. Murag nawadan ka nagpaglaom sa kinabuhi. Paminawi gini. Paminawi ang Dios. Dili man ko Dios. Pasabot niini atong gidala ang pulong sa Dios. I'm just a mouthpiece. Himo lang kong instrumento sa Dios sa pagpasabot niini. Pinagi sa paglihok sa Espiritu Santo. Natiman ang Espiritu Santo ray magtutudlos kamaturan. Dili ning nagayaw-yaw din sa YouTube. Dili. Ang Dios Espiritu Santo ra. Mao nang siyang magagiya kanato sa pagtuon niini. You see? Mao na nga paminawi. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Di ba nina? Romans 10:17. So mao ning paglaom na ay paglaom ang tao. Labi na kung bahin na sa kaluwasan. Hinumdum ka ba? What again are the three kinds of hope as defined in the Word of God? Una nini, hope 1. Ato lang ni hatag ang numero. Hope 1. Sunod, hope 2. Ang ikatulo, hope 3. Natural. Naon sa maning hope 1? Salvation. Kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Mo nang salvation. Hope 1. Tungtong ka na dayon sa hope 1. O di na hope kung imo nang gidawat si Ginoong Jesucristo. Ngahimo nang reality. You see? First, nag-hope ka, unsa na si Visayan mag-hope? Kanang pamasin. O dili man na, mura man ni pamasin, dili na siguro. Naglaom. Laom lagi ni hope. Naglaom ka. So, salvation nahimo ng katinuuran. Reality. Kay imo namang gidawat ang kaluwasan pinagi sa pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Okay? Faith alone in Christ alone. Nga kadaghang mga bersikulo nagasuportar niya na. Usa niini Acts 4:12. Unsa gisulti sa Acts 4:12? Mga buhat 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Nga na, wala yung manluluwas si Ginoong Jesucristo ra. Okay, unsa pa man. John 14:6, unsa gisulting Ginoong Jesucristo mismo. Siya mismo ni mibungat, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Na, unsa pa? John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him shall not perish, but have eternal life. Na, gusto kag eternal life? Gusto kag kinabuhing wala na katapusan? Uban na ka sa Dios hangtod sa hangton? Dili ka na maimpyerno? Na, tumuo ka kang Ginoong Hesus. Kung ikaw maluwas. Now, by the way, inigtuon ni mong Ginoong Kristo, ang imong yung puntariya niya na mao nga ang iyang gibuhat dito sa cross, nagpakamatay siya tungod sa imong mga sala. Mao to'y acts of salvation nga gibuhat ni Ginoong Kristo. Nagpakamatay gud siya. Imbes kita'y ilansang dito sa cross, bitay dito, siya may voluntaryo. Hindi siya buot nga ikaw o ako ilansang dito. Siya ang nagpalansang, nagpakamatay. Siya mo to ang the greatest love nga gipakita sa Dios ngadto sa tao. Nga kung imo ka nang balibaran, imo ka nang isalikway, that is the greatest insult ngadto sa kanang magbubuhat ng kalibutan na. Imagine, it took his only begotten Son to die. Nya imo lang nang isalikway, imo lang nang kanang ituod, di ka mo sanong. I hope bukas ay mong nauna nini. Have an open mind. Let us be reasonable enough. Be logical. See? Okay, so mao ng hope 1. Ang hope 2, kaya human naman mo dawatas Ginoong Kristo, luwas ka naman. Ang hope 2,
maunang mga panalangin nga imong dawaton dinhi sa kalibutan. In time. In His panahon. Blessings in time. Now, ano sa manimo ni mahimong reality? Nag-hope na po ka sa, mo na yung hope 2. Paglaom, number 2. Blessings in time. Mo na yung paglaom mga ikaw makadawat ng mga panalangin sa Dios dinhi sa panahon. Unsa man yung mahimong reality? Aha, sundo na po nato ang mando sa Dios sa 2 Peter 3:18. Sige sulte. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Ayaw na kalimti. Unsaon man grow in grace. Kani nga itong ibuhat. Pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Pagtuon. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Ano, balik-balik ko niya na to. Tun-i, kat-uni, o tuuhi, o gamita. Okay? You have to mix it with faith. With faith. Ang doktrina ba imong itunan? You have to mix it. Murag ka himo og kanang simento. Di mahimo, di ka makagamag simento kung tubig ra na og unsa. Kanang bunbon o bas, dili. There must be a cement nga imong isagol niya na aron kana mahimong simento nga tinuod mo kana ang buot pasabot diya. Mixed doctrine with faith. Saguli ang doktrina, ang pulong sa Dios sa imong pagtuo. Kaya mo resulta ka na og divine viewpoint. Diyos nun nga ng pangunahuna ang resulta niya na. Okay? So mo na, makadawat ka nas blessings in time kung nagatubo ang imong kalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4. Pagkanon ang atong kalagoy. Yun sa man na ito pagtubo, di na ito pagkanon, pareho ko nagbata. Sa may imnon sa bata. Milk, ang una, dili siya magkakaon mga solid o mga gahi nga pagkaon pa siya ngipon. So, ang iyang ikinahanglan noon siya mutubo, gatas. Mao ni, kung bago ka pang naluwas, ikinahanglan ang mga basic doctrine ng imong tunan. Kini, mga basic doctrine nga itong ipang hisgutan. Gatas pa ni, kumparar ni sa pulong sa Diyos. Hala, inom, hantod ka mo, tubo ka. Unya, ibaw ka sa tulo ka spiritual level, tulo ka ang una, pagkabata. Sunod, imong pagka bayong-bayong na kung ikaw laki o dalagita. O gang ikatulo, mo imong pagkahamtong spiritual maturity. So, balikon ko. The 3 levels of spiritual growth is baby believer, sunod, adolescent believer, ang ikatulo, spiritually mature believer. Mature. Hamtong. Na kanang dapita ang anga, dili ang anga, kanang maungang ang spiritual maturity, mauna ka na ang stage of capacity to receive blessings from God. Nanana. Klaro niyo? Kung buot kang panag-iya, makadawat sa mga panalangin sa Diyos, in time, karon na mo na. Mutuman sa unsa, mando sa Diyos. Tubo lang anak. Kadi ka magbahay, inigabot ni mo ni spiritual maturity, buuan ka na nako. Kaya doon na kay katakos, you now have the capacity to receive. So, dihang mong ang you now have the capacity for life, capacity for blessings, capacity for happiness, na nakakatakos. Na anak ka dihang dapita nga, mananaog. You are now a winner, believer. Nakita ba nimo ang atong paghisgot nini? Sunda lagi, aron di ka muwas passing. Sumo ka na ang hope to, antod nga nanihimong tinuod na, kaysa imong pagpadayo na sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Okay? Nakaroon ang ikatulo, unsa man ang ikatulo, hope 3. Atong paglaom,
nga makadawat na kita sa mga panalangin, blessings in eternity. Kaya nga itong nadawat nga mga blessings din sa atong current life, no? Karon dinhi sa time, sa atong panahon, these are going to be parlayed. Okay? Na bugti o inunta kanang ingnon nato nga it's gonna be parlayed. Ang imong nadawat dire baslan pa na dito, bugtian pa na sa Dios. O kini mga maong blessings di na nimo na ma-describe. Di na gyud nimo mahulagway. Unsa gyud kanang mga panalangin na anay mga purong-purong, na anay mga ganti, na nakay di na nato mahulagway. Unsa ka awesome pagka nindot, pagka mabulukon nga di nato matugkad sa atong tawhanong mga pangunahuna ang atong madawat dito sa eternidad. Okay? Now, ni question ako nimo. When does Hope 1 start? Abe? Diin man, kanus aman, magsugod ang Hope 1. Now, dili punta makaingon nga it starts at salvation. Why? Because salvation is already a reality of hope. Di ba? Sa imong pagdawat na sa kaluwasan, kanang maong paglaom na himo ng reality. Katinuuran na. Reality. So, when does Hope 1 start? Balik ko na ko sa pagpangutana. Tubag? Ano man? It starts, paminaw, it starts at the imputation of human life. Dito magsugod. Nang but pasabot, dito magsugod sa paghatag sa Dios kanimo o tawhanong kinabuhi. Human life. Dito mong pag-uha nimo, paggawas nimo sa taguangkan sa mong inahan, pag-uha nimo, gihatag sa Dios ang human life diha nimo. Diha magsugod ang Hope 1. Okay? Listen. Here is where our hope starts. Now, when will Hope 1 become a reality? Imputation of what? Human life. Okay? Now, when will Hope 1 become a reality? Of course, pagdawat na nimo sa kaluwasan, pagdawat nimo ni Ginoong Jesucristo, o gihatagan na pugka, you have been imputed, human ka maluwas, imputed na pugka o unsa? Divine righteousness. Kasabot ka? Ang pagkamatarong sa Dios, muragog ning kuha og tipik sa iyang pagkamatarong ang Dios. Part of His perfect righteousness o gisuluban ka. Nga nang higayon nga imong gidawat sa Ginoong Jesucristo. Kasabot ka? Gisuluban ka. Sa divine righteousness, perfect righteousness sa Dios. Mao bitaw nga human ka maluwas, di na ka branded as condemned or damned. Kundili, you are now justified, you are now declared righteous. Declare ka na sa Dios og matarong sa iyang atubangan. Kaya nga naman, kaya mo manggidawat ang kaluwasan, gidawat man nimo sa Ginoong Jesucristo nga imo manluwas. Now listen, here is where Hope 1 becomes a what? A reality. Mao na. So I repeat, akong usbo na, ang Hope 1 becomes a reality at the point of salvation. Okay? Now, it begins at the imputation of human life. Yan ito laging hatagan ka na sa Diyos sa imong tawhanong kinabuhi, human life. Ito laging una nimong pag-uha. At that moment, you came out from the womb. Na mo nagiingon sa kanang Hebrehanon nga pulong, mi beten. Diba nina?
Mi beten mo kanay word o term sa Hebrewanon. Ang buot pasabot, tulo. Ang buot pasabot nini. Mi beten, that's the original word. Ang meaning nini, out from the womb, nahigawas ka sa taguangkan, away from the womb, away, na hilayo ka na sa taguangkan, separated from the womb, separated, na separated, na putol, okay, na higawas ka from the womb. Mo na ibut pasabot. There it started, diha mo sugod ang una mong hope. Ansang hope pa? Hope 1. Okay? Dinita mo hunong usa. Kaya ito ni ipadayon sa kaugma. Sa itong pagpadayon nini. Okay? So, I hope nga nakuha ni mo ang unod niya atong ipangisgutan din o atong gidapit gihapon ang atong mga kaigsunang mga magtutuo sa pagpadayon sa ilang spiritual momentum uban sa atong pagpaubos ngadto sa Dios nga kinintanan niyang gihatag grasya atong kabubuton ang atong gamiton nawaton ba na nato og dili basta kini atong gisgutan bahin kini sa doktrina sa how to become a winner in this life and in the next. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, we dedicate the closing moments sa atong worship service ni ining adlaw. Ngadto ni bisan kinsa nga wala pay Kristo diha sa iyang kinabuhi, wa pa siya paglaom without hope and without eternal life. We want you to know that the Lord Jesus Christ had you personally in mind when He went to the cross. Ug ang matag sala nga imong nabuhat, past, present, or future, didto hatag imputed to the Lord Jesus Christ, and He was judged. So that right where you sit right now, you can have eternal life by simply believing in the Lord Jesus Christ. Jesus Christ took your place on the cross. He was judged for your sins. He carried all our sins in His own body on the cross. Our sins had been judged. So the door of salvation, the door of eternal life is now open. How do you walk through it? Saan man yung pagsuod niya na? Anyone who believes in Jesus Christ shall never perish, dili na malaglag, but have eternal life. Juan 3:16. Right where you sit right now, diha sa imong nahimutangan, you have the opportunity, you have the freedom, and you have the privacy to believe in Jesus Christ. Ngano? While your head is bowed, your eyes are closed, that means you have privacy in your soul. Ang imong kalag is where you think. Ang imong kalag is where you make your decisions. Volition, free will belongs to the soul. And right now, in the privacy of your soul, forming the sentences in thought, sa imong nauna lamang inaudibly, you can tell God the Father that you are believing in Jesus Christ. And that is the moment of eternal life for you. Your option, your opportunity. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Magampo ta. We are grateful, Heavenly Father, for the privilege and the opportunity of fellowshipping in your word today. Hagita kami, O Diyos, by these things, for we ask it in the name of our Lord and Jesus Christ. Amen.